everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulap sa hangin. Correct kasi ko pagsuot. Kang kinsam ng lampin. Aha? Lampin na, di ba? Lampin sa bata. Aha? Nganong naaman ka, anak, Helena? Kuan. Doon na kay gitago na ako. May anak ka? Sa'yo pangimuna-huna, Lando. Ako nilampin sa gamay pa ko. Ug dili ni sa akong anak. Uwa ko'y anak. Sorry. Nakalitan ako. Nahibong na ko kung nganong may lampin ka sa pink nga balita. Kuan. Karaang maleta kini ni Mama na ring. Akong gida. Mao ba? Naalagi picture sa bata. Ako ning picture sa bata pa ko. O imo na ginada? Ako lang gida. Okay. Niya nga akong tuyo din sa bahay sa imong lolo. Mahimubag mo lahos na ta sa kumbay. At anin ako ibutang ang maleta. Sige. Hello. Sunay balita. Oh. Miabot si Lina ug Lando sa iyang bahay. Ug may daang malita. Malita? Usa lang malita ha. O saban, imo silang nakuhaan ng picture? Sige. Ipadala ko ang picture ni Lina ug Lando. Karon dayon. Bye. Usam kay kasaputan ang Lando ug Lina. Magtipo na ka sila nga nagdala man sila og balita. Yan na. Yan na ang ilang picture ni Lina ug Lando. Uy, saan nagda nga balita ni Lando? Color pink pa na. Sa tingali ganaan si Lando nga bugamit og pink nga malita. Kang Lina sa tingali niya malita. Akong isumin ba. Saan nang balita? Daan naman na o burag buslot ang kilid. Nganong ila pa man kita o diin managikan. Asa ba ni mo ibutang ang karaang pink ni mga malita? Ari na diri sa akong kwarto. Kuya mo sabi ka mo amping og malita, no? 20 years old na ni nga maleta. Og ako ning ning maleta mao nga ako gining giampingan og maayo. Unsam tang oras sa malik sa bahay? Una na lang. Aron mabantayan nimo ang lihok sa mga agahon. Ipalihog sab kog lili ni Sir Alejandro siyang kwarto ha. Sultihin sab siya nga doon na pa ko importanteng gitawagan. Bahin sa tong misyon. Sige. Mayo sa tingali nga mopahuway ka sa kadiyot lang. Sige. Og salamat sa imong pag-uban nako. Gigapoy naman kong pugong-pugong sa kong kalagot ang mga kauban na to din hisbay, Maui. Shin, kutob sa mahimo. Kinahang na magpugong ta. Aron mo lampos ta sa pagpalayas anang Helena. Nga na ba na problema naman tag maayo ng bayhana, ma? Ang imong amahan mo'y sad-an ining tanan. Nga nung dili man ko pinangga ng papa. Ambot lang ang natuhana. Di tingali ka niya, love. Unsa? Ang ano may abot mo na sa imong huna-huna, Shin? Ingon man ko na anak. Kung love kayo nimong imong asawa, ang inyong anak, love sab kay na nimo. Nga nang dili man ka love ni papa, ma. Tungod sa iyang kabit. Kadtong Celestina ang nakaingon. Nganong nawa ang gugma ni Papa Alejandro nimo nako. Sir Alejandro? Gipachika ni Helena nako, sir. Kay maawahi siya sa pagbalik din, he.
unsa may iyang gilakaw. Kuan, may gibuhat pa siya sa iyang bahay. May tawagan siya bahin sa imong gisugo namo. Maayo. Gisultihan ka ba niya? Nga may lain kong anak? Oh, Sir Alejandro. May anak ka niya ng Silis. Pero, kita lang tulo sila ang naibawaan na, ha? Yes, sir. Ato lang ang sikreto. Yes, sir. Ato ng sekreto. Buhatan ninyo nga makit-an dayon ang akong anak. Oh, lain may ato. Kumusta na ang imong pagpaanular sa imong kasal? Nagkuha pa ko sa mga requirements, sir. Dugay pa na, Lando. Taas pang katuigan ang imong igugol. Una mo maangkon ang kagawasan. Nahibaw ko, sir. May balita ka ba sa imong asawa? Gilisod-lisod ko niya, sir. Adik na kayo siya sa ako tanaw. Gusto siya ka makigbalik na ko. Huwag na ngayon siya sustinto. Ikonsulta si mong abogado ang bahin sa imong asawa. Oo, sir. Ma, salamat sa imong pagmahal. Bisan kung kausalan ta magkita. Pero, samtang nagtanaw ko ining imong pink na maleta. Og makita akong collection nimo sa akong mga pictures. Mabatiyagan na ako kung unsa ko ka-importante para nimo. Og kung unsa kasakit ang imong gibating kamingaw na ako. Samtang nagtanaw kay ning akong mga pictures. Karon pa na ko matugkad kung unsa ko nimo kamahal pa. I love you, Masalas. Kasapa ba ining music ni Shane? May lapos man ang to din sa sod sa akong kwarto. Hello. Naano ba diya sila do? Oo. Nakabati ko sa iyang tingog dito sa kusina. Ngano di ay? May gigunitan kong picture nilang duha ni Lina karon. Nagkuha sa kong tao niya. Ako ipadali mo ha? Sige. Ipadalang. Mura man og dulay sekretong kalihukan si Lando ni Lina, Julia. May gipada ka? Na, tanawa lang ko sa imong komentaryo. Maligoon na ko. Unya rin ako tanahon kon mapresko na kining utok ko. Sige. Gusto kong maghuna-huna kung unsaon sa pagtudas kining mga tawhana. Relax lang, Julia. Planuhag yun og mayo kang tanan. Kung mapalpag ka sa unang plano, kinahanglan doon ay opsyon. Number 2 or number 3? Or 4. Para siguradong mapapa si Alejandro sa atong kinabuhi. Pero dili ta magdali. Aron dili ta mapalpak. Kinahanglan nga sa una na tong plano, Franco. Matigbak na sila. Tingog nga masakya na si Lina ang magkawas ng utok. Sige. Maligo sa ko ha. Aron presko ang akong utok nga magplano sa tanan. Kakaraan ining maleta. Kinahay ako ni siya malimpyuhin. Huwag akong tapakan kining gibuslutan sa ilika. Kaloris ako mamasalas. Maura gining iyang bag sa prisukan. Pink day tingali ang paboritong color ni Mama. Uy, naamalinig ka na ang sticker sa alibangbang ang kilid. Akong habuaon ning tanang suot sa iyang maleta. Ngay pamili upang papel nga wala ko mapasa. Uy, naong din laing bulsa-bulsa ni maleta ni Mama Salas. Muna man ako na ikisuksok. Dipilit naman. Mag-isip, matingalan ni ko na akong pupson. Magkuha ko kutsilyo. Ako nang buwagon ang nagpilit ka panapton. Presko na ko. Makapanguna-una na kong ayo ini. Kung unsaon sa paghawan ang akong agyanan. Unsa man tong gipadaan ni Franco nako sa messenger.
Akong tan-awon, be. Di ara. Oh, si Lando og Helena kini nga padong musod sa bahay ni Celis. Unsa man kining malita nga gibit-bit ni Lando? Pink man na? Familiar na ko kanang malita ha. Isom ini na ko, be. Dili. Ang ako man kining malita. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.